Hello guys, mamahot na guys. Ang pamahaw guys, ang tayo sudan. Kanon ra. Misal. Asan tayo sudan guys, malipayon nga po guys. Ito nga sa mga problema guys. Mahingan guys na. Suwarag period. Period itu asin guys kan. Suwa asin period. Dagat ganun. Doon na mga gapon. Nakakorot ako. Makaman yung maabot ng asin. Sana lang po kumakag mga pinobragay, mga sudan, mga asin. Marami asin, okay lang. Dukot guys, favorite na guys. Huwag mo kalimut mag-follow, like, subscribe. Salamat.